vlog me from Ipunan to Baikingon. So tara, let's go!
sa MJN Farm. Pero next vlog na nang may release. Sa Daraba Kunda Road na. Minsan, katuloy ko na. Medyo grab ka. Ha? Ayan. Ay. Bulaw Elementary School. Ah. Oo na? Bulaw? Yes, oo, Bulaw. Bulaw nung kami ka. Bulaw Ipunan? Yes. Dalaga pa ko, dani ako galagan. Ma, Lupak pa ngayon ni Direk. lupak pa kayo ni. Ay, can you mute that one, man? Ha? You mute that one. May ngayon na ngayon. Ay, gamay pa. Direk na din. Eh, wala ka nang kadalag headset. Ah. Chuchada ng dalan Direk. Shout out to my friends. Ah, yan. Ay, wala ka man. Shout out to Gani. Wow. Oh, no. Oh. Ang tinakot yata maaging eh. Ang rat gani po ko. Sabi na kung di ako maaging. Ah, Direk ah. Rat gani ko doon. Wala. Tara, MJN Farm Cafe. 2 kilometers ahead. Sabi na kung masubida na lang ito. Hinaya na. Lugar kung saan ka naglalaan noon. Oh my God. Look, ano? 2021. Nag-start bigla agda ni is year 2001. 2000. Mag-graduate na ako sa elementary. 2000. So, 11 years na. No? Oh. 11 years. Guba pa kayo. Oh, baba pa. See, unsa di siya kakuan dani. Danhi. Viking on Mountain Quarry. Ah, okay. Gingers. Oh, see. Yan ba? Laag niya ako na ni magmotor pa.
Mura siyang nature.